Naalarma ang kapulisan sa General Santos City sa pagsaka sa ihap sa mga aksidente sa kalsada sa syudad karon tuiga. Sumala sa kapulisan, overspeeding ang nag-una sa mga hinungdan sa aksidente. Ani ang report. Gibutiyag sa Traffic Enforcement Unit sa General Santos City Police nga pipila pa lang kabulan ning tuiga kapinlibo na ang natalang aksidente sa kalsada sa syudad. Gikan January 1 hangtod August 31, anana sa 1,317 ang kinatibuk ang ihap sa vehicular accidents. Mas taas kini og 49 kung itandi sa susamang period sa milabing tuig nga anaa sa 1,268 karong tuiga. Sagad nga nalambigit sa aksidente mao ang mga motorsiklo nga dunay 829 ka kaso. Gisundan sa automobile nga dunay 751 ka kaso ug tricycle nga nasa 480 ka kaso. Miabot sab sa 39 ka tawo ang namatay. Sagad sab sa mga aksidente mahitabo sa adlaw nga anaa sa 816 ka kaso nga sagad mahitabo sa National Road nga dunay 475 ka kaso. We have the average of 10 vehicular accident per day. So on our part, medyo mataas yon kasi nga average of 10. Dugang sa TEU nga ang nanguna sa hinungdan sa aksidente mao ang overspeeding nga dunay 657 ka kaso. Lakip sab sa mga hinungdan mao ang bad turning ug bad overtaking. Busa isip aksyon gawas matud pa sa pagpang-apod-apod og information, education and communication materials sa mga motorista. Lakip sa ilang lakang aron mapaubsan ang ihap sa aksidente mao ang pagpahigayon og seminar sa mga transport sector. Lantawon sab daw nila ang engineering aspect sa mga kadalanan. Yung coordination natin sa engineering aspect kasi nga importante din yun. Yung mga signages, mga caution signs na dapat natin din gawin para ma-prevent natin yung mga vehicular accidents, no? In coordination sa ating DPWH and Public Safety Office. For example, yung isang daanan, medyo mayroon sang blind curve na minsan kailangan natin palakihin pala. So maraming na-aksidente doon. Samtang hugot gyapon ang pag-awag sa PNP sa mga motorista nga kanunay mag-igmat sa pagmaneho. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.